offered by Brother Aaron and family. Mass for the souls in purgatory of Pantaleon, Angelina, Rodolfo, Jesus, William, Vincent, Cabarubias, Romeo, Pabilic, Tomasa Pabilic, Monsignor Pilino Cabalya, Monsignor Adelito Abella, Monsignor Ranolfo, Monsignor Carlito Puno, Monsignor Benvenido Tudtud, Monsignor Rodi Villanueva. Thanksgiving Mass, St. Joseph, Holy Spirit, Petition Mass, Ruela Gomez, Healing. Mass for the souls of Mario, Arthur, Joraline, Ipol, Irma, Boy, and also in Purgatory, offered by Bungbong and Ima. Petition Mass for conversion, healing, and deliverance of John, Michael, Francis, Chloe, and Faustino Sancha Jr., offered by Salvacion Sanchez. Thanksgiving Mass, God the Father, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Mama Mary, St. Joseph, Santo Padre Pio, San Pedro Calungsod, all angels in heaven. Petition Mass, pasalamat sa successful and perseverance of Ralph Payusan in his priesthood studies, for graduating cum laude in B.S. Philosophy. Salamat, Lord. Mass for the souls of Praxedis and Antonio, Romeo, Primitiva, Marilu, Rocky, Marinel, Jose, Juan, Maria Teres, offered by Sarah Payusan. Petition Mass, complete healing, Maria, Rebecca, Father Eric, Father Sister Bong, Sis Pasita, offered by Mr. and Mrs. Chu. Petition for good health, guidance, enlightenment, financial stability, success in business, success in school, successful job application, success operation, complete healing, conversion, safe travel, protection against COVID-19, and healing of family tree, offered by Norita, Kwan family, and Amelita Carpila. Thanksgiving for all the graces received in honor of Archangel Michael, Gabriel, Raphael, St. Joseph, Mother of Perpetual Help, Senior Santo Niño, St. Joseph, San Roque, San Antonio de Padua, Santo Padre Pio, Holy Trinity, Virgen de Guadalupe, Our Lady of Mount Carmel, St. Philomena, St. Lucia, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Miraculous Middle, and St. Therese, offered by Lita Casals and family, Clarita Panisan. For the eternal repose of the following souls, Reverend Father Jose Lapina, Selvia Binondo, Rino Binondo, and Carica Ornapia. Mas por los Sobralpido, Gugu, Haxo, Marlago, Avelina, Go, Arnolfo, Go, Hilaria Navaja, Cynthia Gonzalez, Vicente, and Rosario Xiao, Tan Hokshul, Yudoeng, Yudunyu, Tan Kimpo, Xiong, Xiong, Martin Go, Emily Go, Sister Rosario Justiniane, Vidal Espilita, Loisa Tan, Sister Teresa Yang, Alvin Oy, Edward Lim, Father Fernando Suarez, Pascual and Maria Amado, Melvin Amado, Ima Amado, Manuel Mabatid, Dodong Gilson, Henry T. Joaquin Strelia T. Benji Magpayo, Aileen Bernal, and all souls offered by Espilita family. Mass for the souls of Larira, Rafael Jack, Sergio Tini, Carol, Cynthia, Marilyn, Douglas, Darlene, Ninita, Nelda, Clarita, Miguel, Senior, Miguel Jr., Ana, Francesca, Eupimia, Dominador, Maximo, Danilo, Elena, Charles, George, Roger, Modena, John, Yoni, John, Robert Santos, Victorio, Hosto, Ambis, Ricardo, Danilo, Tito, Shu, Fermin, Ruth, Lolita, Camel, Angel, and all souls offered by MH and GM. Mas por eso sa Arlen Bacalso, Mario Mahusay, Marilo Mahusay, Romeo Bibera, Rodolfo Gabini, Matilde Gabini, Placido Bacalso, Rosario Bacalso, Pompeo Pana, Elvigdeo Oponi, Pablito Nelsaro, Nicalo Digamo, Sara Violita Garzo, Danilo Pondon Sr., Maribic Bibera, Sheila Gabini, Alfredo Gabini Sr., Kendrick Opo, Beber Berdida, and all souls, offered by Bacalso family. Mas por the souls of Eliseo Wilson, Elpidio, Solida, Cecilia Pasito, Antonio Pauline, Benjamin, Maria Jose Dines, Nicolas Garcia, Manuel Gucham, Solomon, Aquilina, and sisters and holy souls in purgatory, offered by the Panganiban and po family. Mas for the souls of Narciso, Senior, Agustina, Jacinto, Grace, Teresita, Robert Chopila, Anacleto, Gloria, Lulong, Remy, Yorita Vicente, Ricardo, and all souls, offered by Norita Hotsel. Salamat, ug maayong gabi ka natong tanan. Palihog mangluhod alang sa pagampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya gang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Kamomot, sa pagalad sa iyang kinabuhi, diha sa pagalagad kanimo isipari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug manggihatagon sa gugma alang sa kabos, ug sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panagingnan, ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangalyo po kanimo, nimong itugot kanamo kining among gipangayo. Dinhi bungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang namo sa dagadlaw, daganamong kadlawang ubsala kami sa mga sala. Mga nagabasaylo kami, nagkasala ka namong dili mo kami itugyan sa panlay. Hinunualawas sa kami iskiratan namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inoon ka sa Diyos, ampo kami magkasala karon sa oras sa mong kamatayan namin. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingin sugdan ng Diyos gapon sa mga katigan ng lagatapusan. Amen. Palihog manindog alang sa Angelos. Ang anghel sa Ginoo may pibalo kang Maria. Inam ko sa lalan sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inoon ka sa Diyos, ampo kami magkasala karon sa oras sa mong kamatayan namin. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman din ikinato sa malas yung pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inoon ka sa Diyos, ampo kami magkasala karon sa oras sa mong kamatayan namin. Ug ang pulong na himong tao. Ang piyo suban ka nato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inoon ka sa Diyos, ampo kami magkasala karon sa oras sa mong kamatayan namin. Iampo mo kami, Santa Ngainahan sa Dios. Aron man tako sa mga gasaan ng Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sugdan ng grace gapon sa mong katuigan wala katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungo sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang ug ganga o kalapasan, mintan papa sa ugayaw hinondumi. Sa ngalan ni Jesus ang maluluwas, isampit ka karon nga mga
Jesus ng maluluwas, gisampit ka karon nga mong amahan, Ginoong Diyos, kaluyan ang imong lungsod, tungo sa imong mga walay sukod. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nagkalapas sa kong dakoy yamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa walang pagbuhas kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, sa Dios didto sa langit. Ugaday sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langitong hari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagaling ko sa to sa amahan, dawata nga mo pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang duno, Heso Kristo. Bangsa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos ka Amahan.
Himaya sa Diyos dedo sa langit. Magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Jesucristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahanturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propita Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios, o gipatindog niya ako. Unya mingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako, mga gahi silag ulo, ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila, ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga dunay di ay propeta diha kanila, mutuo sila dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliyo po sa iyang kaluoy. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliyo po sa iyang kaluoy. Kanimo giyat ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliyo po sa iyang kaluoy. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi, nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Sa ingon usab ang atong mga mata, nagatutok sa Ginoo nga atong Dios. Hangtod nga maluoy siya kanato. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliyo po sa iyang kaluoy. Kaluy kami, O Ginoo, kaluy kami, kay natagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag
gipuno pag-ayo. Sa bugal-bugal, sa mapaitas o sa pagtamay sa taong garbuso. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliyo po sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita. Gihatagan ako og sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini. Igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan lig-on ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutanas sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ug giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simeon? Dili ba ang iyang mga igsuong babay ani aman dinhi magpuyo? Tungod ni ini wala sila mutuo kaniya. Ug niingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog mga milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoong Jesucristo sa Ebanghelyo karon giasoy nga miingon, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas lamang sa iyang kaugalingon nga lungsod. Mao man gudtoy nahitabo nga pag-adto niya sa iyang kaugalingong lungsod sa Nazaret, diin siya nagdako.
Nagwali siya sa maayong balita, pero wala mutuo ang mga tao kaniya. Niingon sila, kinsa ba ni siya? Kaila man ta ini? Maumaning anak sa panday? Manganong nagsulti man siya niining mga butanga? Mura tingali giminusan sila kay silingan nila kaniadto anak ug panday, pero karon nagwali og mga kamatuoran nga tulukibon, halawom kaayo, wa sila mutuo kang Hesus. Apan si Jesus nagpadayon sa iyang buhat sa pagka-propeta. Unsa man di ay ning pagka-propeta? Ang atong mga pagbasa karon gikan sa first reading hangtod sa Ebanghelyo, naghisgot pagpasabot nato unsa ang propeta. Sa unang pagbasa gikan ni Propeta Ezekiel, giasoy niya ang tawag sa Ginoo kaniya aron mahimo siyang propeta. Gingnan siya sa Ginoo, matud pa sa pagbasa, ipadala ko ikaw ngadto sa mga tawo nga masupilon. Unya imong ipaabot ngadto kanila ang akong mensahe. Mensahe gikan sa Dios. Maayo kon sila mutuo, ang uban nila dili mutuo, apan ipadayon ang imong pagsangyaw sa kamatuoran. Kay aron masayod ang katawhan nga adunay propeta nga gipadala sa Dios. So daghantag mga ideya nga makutlo gikan ni ana. Una sa tanan, ang propeta pinadala sa Dios. Dunay mensahe nga buot ipaabot sa Dios ngadto sa mga tao. Ug ang propeta mao ang tigpamakba sa Dios, ang tigpaabot niining maong kamatuoran. Tingali kamatuoran nga makaayo sa mga tao. Tingali pahinumdom sa mga tao nga dunay angayng usbon sa ilang paagi sa pagkinabuhi. Tingali pagtudlo kung unsa ang kamatuoran, ang sakto nga dalan nga pagalaktan aron moabot ang kabulahanan sa tao. Mao kini ang buhat sa usa ka propeta. Mga igsuon, usa di ay kana ka misconception kanang pagsabot nga ang prophecy is simply fortune telling. Ang ato gud sahay nga popular understanding of what a prophet is, mao nga siya masayod unsay umaabot nga mga panghitabo. Unya kung sakto gani ang iyang gi-prophesy, ang iyang gi-foretell, moingon ta nga maayo nga propeta. But actually dili na maoy husto nga pagsabot sa usa ka propeta. Otherwise, a prophet could be no more than just a fortune teller. Pero matud pa sa kasulatan, ang propeta pinadala sa Dios. Dunay mensahe nga ipaabot ngadto sa mga tao. Mao'y hinungdan nga usahay ang propeta dili kauyunan. Kay nganuman, usahay ang kamatuoran nga iyang ipaabot, sakit. Usahay ang kamatuoran nga ipaabot sa propeta, makalagot. Kay nganuman, maigo man ang tao sa maong mensahe. Labi na kun ang maong mensahe, pahinumdom o pagbadlong sa paagi sa atong pagkinabuhi, unya kung kini badlong sa atong naandan, sukwahi sa atong ganahan nga buhaton, sagad nga reaksyon, maglagot ang tao nga makadungog. Ang tao nga maigo sa mensahe, dili ganahan mamati. Ang resultado, ang propeta maoy pamungtan, kay nganong nagsamok-samok, kay nganong nang hilabot, ngano nga killjoy. Mao kini ang nasinati ni Jesus. Mao nga miingon siya,
A prophet is not welcome in his own hometown. But pasabot, ang propeta nga gipadala, dili ngadto sa layong dapit, kundili ngadto sa iyang kaugalingon nga banay, sa iyang kaugalingon nga mga higala, iyang kaugalingon nga neighborhood. Mao kini ang buhat sa propeta, dili kinahanglan ipadala ngadto sa layo nga dapit. Ang propeta gipadala, he is sent to his very own family and friends, and he has to deliver the message, and he must not water down the message just so that he would not get into trouble with his friends and family. Mao ni kasagaran nato nga buhaton mga igsuon, kundili taganahan nga kontrahan, muhilom na lang ta, bisan tuod nga angay unta nga ipadayag ang maong mensahe nga kinahanglan madunggan sa tao nga nahitungdan. Panahadlok ta sa repercussions kay basin kun dili na siya managad nako, basin kun kalagutan ko niya, basin kun ingnon ko niyang hilabtanon. Apan kun matuod kita nga musunod sa ehemplo ni Jesus sa pagkapropeta, unta magmaisugon kita, magmadasigon kita, pagbuhat nining maong buhat sa kaluoy. Kung buot nato hunaon mga igsuon, ang pagkapropeta usahay dili sayon, usahay lisod. Pero sa ngadto-ngadto kini usa ka buhat sa kaluoy. It is an act of mercy and an act of love. It is a charitable work. Kay imo mang gitabangan ang tao nga nahitungdan, imo bang higala tingali sakop sa imong pamilya nga karon naa sa sitwasyon nga dili maayo, nga iya rapod nga binuhatan, imong maymayan, imong pahinumduman, imong prangkahan, kurhian. Of course, kutob sa mahimo, choose the right words, choose the right timing. Pangitaa, istudyuhi kung unsay labing epektibo sa paghatag niya sa maong pahinumdom. Kutob sa mahimo, kung mahimo pa, pilia ang sakto nga mga pulong, ang sakto nga timing, aron nga siya mamati o mudawat sa imong pahinumdom. Pero lagi, usahay, bisan pa sa atong paningkamot, usahay, dili gyud dawaton in good faith ang atuang mga pahinumdom. Pero sige lang, that is part of being a Christian. Tulo sa gitawag og 7 spiritual works of mercy, nag-appeal niini to admonish the sinner, to instruct the ignorant, to counsel the doubtful. So kining tulo, at least kining tulo, kabahin kini sa atuang pagka-propeta. Tawag kini ni Kristo, tawag kini nato nga mga binunyagan. Sa atong pagbunyag, giingnan man ta, you are a priest, a prophet, and a king. Sa samang paagi nga si Kristo, pari, propeta ug hari, mao man usab ikaw nga gibunyagan miambit sa pagkahari, pagkapari o pagkapropeta ni Kristo. Pagkapari, paghalad o pagampo, we are called to be prayerful. Pagkahari, we are called to serve and to unite people, serve people. And we are called to be prophets, to teach people the truth. Panimportante nga kita mismo atong gipuy-an ang atong gitudlo. Tingali maupod na'y labing importante ug una nga buluhaton sa usa ka propeta nga siya mismo iyang gipuy-an ang iyahang giwali. So inaut-unta mga igsuon, dili ta magmahadlokon sa pagsangyaw sa kamatuoran. Nya karong simanaha giawhag kita sa atong obispo
sa pagsangyaw mahitungod sa kasagrado sa kaminyoon. Nga unta, dili nato uyunan kining gipropose nga divorce bill. Atong gipadayag ang atuang pagsupak pinaagi sa signature campaign nga atong ipadala sa atong mga senador. Unta, before they convene on July 22, atong mapadala on July 14, those days, aron nga masayod sila nga daghan kanatong mga Pilipino ang supak nining ilang gipropose nga divorce bill. Hopefully, it will not pass to become a divorce law. Mao nga atong giampo kini ug atong gipadayag ang atong pagsupak niini kay mibarog kita sa kasagrado sa kaminyoon, sa dili malugti nga bugkos sa kaminyoon ug atong gipanalipdan uban sa atong konstitusyon ang permanence sa family and the marriage bond. Manindog kitang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, gikan didto mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, mudangop kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan, dala ang atong mga pagampo alang sa tanan nga nagninahanglan, muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ngang mga nangulo sa simbahan, magpadayon silang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nang limbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, maligon pinaagi sa grasya sa Dios, ug makaangkon og bag-ong paglaom. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaog daog ug pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila og makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoong. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalang Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na didto sa langit nung gingharian, diin wala na'y kalisdanan o pagpanglutos. Hinoon, mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Mapuangurong Dios, dungga ang among mga pagampo, ug gitugot nga mas mahaduol kami nganha kanimo matag adlaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panugdino nga busayota.
o ginaman sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalano sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa kapiso gikan sa imong mga kamot, alang sugday bagmay siyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibok yang santos nga siban. O Ginoo, kining mga gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. hamon ang bayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayog matarong, Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ubusa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigo ng nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daikon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinisayuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Upili mo kami, itogyan sa panulay. Hinunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo, Ginoo,